trembles at his voice. How great is our God? Sing with me, how great is our God? Kung maghari ka na. Mauni nga pulong nga gitubag kaniya gitubag ni Jesus kaniya nga sultihan ko ikaw karong adlaw uban ka sa paraiso. Nga sa ato pa kini nga usa ka kriminal gigamit niya ang pulong intawon. Sa ato pa nagpaubos siya sa iyang kaugalingon. Gidawat niya nga siya makasasala ug milaom mituo siya nga si Jesus mao ang makaluwas kaniya. Mao to nga giingnan siya sa atong buhi nga Dios. Sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban ka nako. Wow. Hindi kalimutan dilingin ang atong kulianan. Kay ako usang kalog na tapang lamang. Atong kulianan uwasan namin sa atong Diyos. Di anda
dayon ang atong buong nga Diyo. Sa iyang gugma sa krus, bisan sa kasakit o kamatayon, ipakita ni Jesus ang iyang gugma sa iyang inahan nga si Maria. Gitugyan niya si Maria kang Juan. Ipakita na ito nga pagkinabuhi dire sa kalibutan. Biyaan ba siya? So kana atong ihatagag question sa atong panguna-una. Dili lamang na ana atong nadungog humana, kundi ato adyo siya i-dissect, atong himay-himayon kung unsa ang gihisgutan. Kung sumala sa akong ginaingon nga mao ka na iyang ulong, ibiyaan ba siya kung ibiya ba ang Diyos? So before ko maghatag og gamay nga explanation, adto na ko'y illustration. Kani sa material na butang, may tungod sa wire, kuryente, sama naghulagway, nga nag-illustrate man ko usa ka butang nga susama ni Ana. Ato ang tukion sa Biblia, sa espirituhanong labahin. Ato ang tunana, ang Diyos Amahan, balaan. Amen. Ang Diyos Amahan, balaan. Walay makakumpara kaniya. Si Jesus Christ, nga iyang anak ipadala sa kalibutan, walay sala. Sinless, dili, walay sala, wala gayoy sala. O kita mga tao, iyang mga katawan, makasasala. Ngayon ko, Ako'y mahimo
Pero kani nga giuhaw ang pasabot ni Hesus. Aron lamang kini pagtuman. Pagtuman sa saad sa daang tugon. Makita man nato diya sa Salmo 69:21. Nga nag-ingon, sa dihang gigutom ako, gihatagan ako nilang hilom. Sa dihang giuhaw ako, gihatagan ako nilang suga. Nagkulagway niini nga si Kristo giuhaw sa gugma. Sa mga tao sa kalibutan, laliman mo ana, gikan nagpasan sa krus padulong dito sa Golgota. Siyempre, hawat kayo, wala yo'y kasampong, bisan lang punuan. Tapos gilatos pa. Siyempre sa tawhanon, parehas na to. Siyempre pag-abot dito, gilansay sa krus, giuhaw siya. Ang panahon sa Diyos kami dawag, apan wala gayon kami nagan. Di badlong ginambagan ka, wala lang nimo pagtagda. May adlaw raon niya magbasul ka. Karon ang adlaw sa Diyos mabalik ka. Kay basin puno wala ka na. Ayaw paglaman na, kay may panahon pa. Kay purong matapat, ulahin na. Sa kabukti-undo na kay panan, awon si Jesus kanimong ipahiyong. O siya mingon ikaw iyang pagbalikod, aron dunay kinabuhi gayon. Karon ang adlaw sa Diyos mabalik ka. Kay basin puno wala ka na. Ayaw paglaman na, kay may panahon pa. Kay punong makapahulahin na. Kimuha alang yon nakabalik ka pa sa pag-alagad sa Ginoo ka. Daghang balatian ayang tanggong lata, samtang Pasko ka pa alagad na. Karon ang adlaw sa Diyos mabalik ka. Kay basin puno wala ka na. Ayaw paglaman na, kay may panahon pa. Kay punong makapahulahin na. Nabati Ginoo sa nganong gilansag siya sa cross ug siya namatay. Una dinhi tungod sa atong mga sala. Sumala sa Roma 3:23, nakasala ang tanan ug nahilayo sa presensya sa Ginoo. So mali hinungdan na kita nga makasasala ug atong relasyon niya sa Ginoo naputol. Ang atong relasyon niya sa Ginoo naputol, atong relasyon niya kaniya tungod sa atong pagkabagsala. Grabe kayo no? So ang bayad na dai sa atong mga sala mao niya sa ulubuan. 1 John 2:2, siya mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala. Ug dili lang kay ang ato
kundi ang mga sala usab sa mga tao. Dili lang ato masala, kundi sa tanang katawhan kay walay exemption kung kitang tanan nakaangkon yun sa makasasala. Pero importante yun, nga atong relasyon niya sa Ginoo napasig-uli tungod kang Jesus Christ nga namatay niya sa ibabaw sa krus. Ikaduha, tungod sa dakong kaluoy kanato. Sumala sa 1 Peter 3:9. Ang Ginoo dili maglahan pagtuman sa iyang isaan, sumala sa gigang una sa uban apan siya nagpailog kanino kay dili siya buot nga maoy dili siya buot nga may malaglag kundi nga ang tanan maghinulsol o bubiya sa ilang masala. Mo ni ang kaluoy sa Ginoo kanon dako kay siya pailog kanatong tanan, no? Kay dili siya gusto adunay malaglag kanatong tanan kundi kitang tanan maghinulsol o makabaton sa kaluwasan. na may pagsalig sa Dios, may pagpaubos sa kaugalingon, may kagawasan sa kahadlok, bisan pa sa kamatayon, ug maging ehemplo sa pagtuo sa ubang katawhan sa atong palibot o sa komunidad. Atong higugmangon, alagaran, ug sundon ang mga kabubuton sa Dios nga magpadayon sa pagpangalakad sa Dios kay kita iyang mga sundalo ni Kristo. Salamat sa pulong sa Dios. How high the mountain I could not climb. In desperation, I turned to heaven and spoke your name into the night. And through the darkness, your loving kindness turned to the shadows of my soul. The word is finished, the end is written. Jesus Christ, my healing Who could imagine so great a mercy? What heart could fathom such endless grace? Like the long ages, down from glory to wear my sin and bear my shame. The cross has spoken, I am forgiven. The King of Kings
Ikaupat, ngadto si Babaw sa krus tungod alang kanatong tanan tungod sa iyang takong gugma sa matag usa kanato. Salamat ug maayong hapon kanatong tanan.